Hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Asap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sumayaw ni Kao. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo og nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo. Miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus dapit sa tiilan, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus og gihagkan o gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailaon ta siya kung kinsa kining babay nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta, miingon si Hesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong hunahuna mitubag si Simon, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babay og miingon kang Simon, nakita mo ba kining babay? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siyag halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo, apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa katong gipasaylo sa jutay mga sala, nagpakita og jutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Hesus ang babay, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Hesus sa babay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang sala babag sa pagsuod natog langit. Ang tanan nga mamatay nga naay sala di kasud og langit. Namoy sala wa di mo kasud og langit. Kun mamatay mo karon.
Kanang sala gitawag pud na natog utang. Utang ba? Utang nato sa Ginoo. Niya kinahanglan gyud nga bayaran sad nato kay utang man. Nang matud pa ni San Pablo, ayaw gyud mo paggapos og bisan unsang utang gawas sa utang sa paghigugmaay. So ang bayad aning atong utang, aning atong sala, mao ang paghigugma sa atong nasad-an. Kinsa may nasad-an ninyo karon, inyong silingan, higugmaa. Kinsa nasad-an ninyo mga asawa, inyong bana, higugmaa. Kinsay nasad-an ninyo mga ginikanan, inyong mga anak, higugmaa. Kinsay nasad-an sa mga anak, ginikanan, higugmaon. Muna'y bayad ya. Nya kamo andam na mong mohigugma sa inyong nautangan. Kana bang imong diha ka nakasa ba? Mahigugma ka? Karon unsa may buhaton sa mahigugma? Ang una, muduol sa iyang gihigugma. Mao na ang kaning babae nahigugma man siya ni Hesus, miduol. Mo bitan na kana mga taong naay mga sala, ningon dayon, ako padre, ini pangumpisal ba labi nagdayong kasal. 25 nako katuig wa ka kumpisal. Wa na sa ko'y simba-simba, nako niya nganong nangumpisal magakaron. Kaslon magugkuugma pader. Nako ugwa pay kasal, wa unta ni adi pader nakaamgo nako ay lasa biani mo tungod sa requirement ako manggod pader maikog manggod ko kay sa una gud pader nagpuyo-puyo naman sa mig mga 15 ka tuig nya mauwaw man kus Ginoo pader mo duol nga naa koy sa pasabot wa kamo ilang nga nakautang kas Ginoo nya kay wa bang kamo ilang nakautang wa sa ka mahigugma niya. Nya kay wa man ka mahigugma, wa sa ka moduol, din man ka ni duol samtang wa ka moduol sa Ginoo. Din man didto siyawa. Kay kun dili ta duol sa Ginoo, duol ta siyawa. Mao ginahinomdumi ninyo. Kamuron, kinsa may mas duol ninyo, ang Ginoo o ang yawa? Ang Ginoo. May kay mo moingon ang Ginoo da. Nya unsa man pag unsaon nato pagkaibaw nga duol kay tas Ginoo. Sa atong unang pagbasa sa tuy gisulti ni San Pablo man to, no? Ayaw itugot nga tamayon ka bisag batan-on pa ka, matud pa niya dire. Hinuon himua ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo sa imong pagpanulti sa imong batasan sa paningusa dinhi sa gugma sa pagtuo ug sa kaputli. Pasabot kun duol tas Ginoo ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, ang atong batasan, makita gyud ang kinaiyas Ginoo. Nalingi ako na imong tupad. Kakita kas kinaiyas Ginoo dia. Naong palandaan, kita naman na. Oy, kamo kita mo sa Ginoo diri nako. Depende og wa kay ka masikit sa pari og nasikit ka sama ni mga sakristan kani mga lektor. Igari pala sakristi yawa ni nakita ni sa pader mo din. Koreksyon sa niron. Unsa may mga batasan nga iyas Ginoo be? Ang batasan nga iyas Ginoo kana giyong batasan sa paghigugma sa mga kaaway. Mao ginay batasan kay pwede man kita mahigugma, no? Wa may problema na. Kamao man kitang mahigugma, pero ang batasas Ginoo nga lahi kayo kanang paghigugma sa kaaway. Kinsa ninyo dinhi ang kusog kay mohigugmag kaaway or palaaway? Tas kamot. Way ni isa. Tato pa layo mo sa Ginoo. Mao na kaning atong gisaulog rong mga martir, Cornelius ug si Cipriano, giaway ni sila maayo, gilutos, gipatay pa gyud.
Pero hangtod na gyud katapusan nga tuo silang dugo. Ang gilitok lang yapon, pasaylua sila Ginoo. Gihigugma namo sila. Wa gyud kasuko sa kaaway. Gisunod gyud nila si Jesus og si Maria nga hangtod gyud katapusang tuo sa dugo og ginhawa ni Jesus. Wa gyud gilitok nga pagkontra ato mga tawo nga sigig dagmal niya. Pero kita tang sigig simba dinhi, luos lang tag pangayo. Ginoo, tagai in taon may og kaayuhan. Ginoo, luwasa in taon may aning among sakit. Ora ginay ato. Kutob ra kita sige pangayo. Pero inigingos Ginoo, higugma na imong kaaway. Tagaig higayon nga ang imong isig katao mahayahay tungod nimo. Ayaw lisod-lisura. Maingon itang lisod sa kay Lord, imo sana silang kuanon mag-adad ba sa nagmaayo. Na din sa atong simbahan, aman dita din mga best friends nga mga bata ba karon taud-taud na naman sa turon. Maabot na sila, bisag gamisa pa ko diri kusgon gina ilang tingog na kabantay mo, kusgon gina ilang tingog aron pag signal na niya nami andama ng kaon. Ni ako na lang yun, iguman. Samahan. Paan mo? Respeto mo dari simbahan. O, respeto may padari. Ayaw kusgan yung tingog o mga bot mo nagmisa pa. O, pader. Kana man siya, pader, kusog tingog siya. Kana siya, pader, mo kusog tingog. Kana siya. Sige siya, pasangilay. Wagi mo angkon na kisay kusog tingog. Ay mugsod diri ha sa kumbinto. Ay mugsod. Ikagabi, mingaw na din mura din ang mga ilaga. Mano dito niya mukamang sa salog ba niya muli-li sa pultan lingi na mo nga nangaon may makitaan ok dayon niya lingi naman na ilang style bisa kung saan ni magsulti mo gyapon na ilang style may kayong pamitayon dias kampanaryo tagang gini pero mao bay angay buhaton ni-enjoy na lang ko nindot kini mga bataa makapalangit kini nato sila na diri ang uban ako makailab dayog ingon ingnan to mga bata ba kamo mga wa mo'y ligo kay biya ninyong pamunalan kay biya ninyong presohon dito pa mo sa amo liguon ta mo maay dito ay mo sigsaba ba singagan ako kani maimpierno gini kay kasagaran nato ang atong daog-daogon kanama mga bata nga naman ang tinuod ba ang kaaway nimo kana ba ang wa nimo mauyon yang digid na tumauyunan kanam yung kinaiyas mga bata. Maobitan na kanang mga dagko na nya magbinata, lagot kay tastanan. No. Kana bang dagko na ba nga magbinata? Sama na imong bana. Sige tan-awan ng TV, di hapit mo undang. Ana kay sige pusta ng sabong online, sabong. Lami kayong iparok dito sa TV, no? Ay kaysa iparok, murag bata, way buot. Wala ka na mga dagkong tao, nga nabitang murag bata o kinaiya, nga kinahanglan pag hindi mo sultihan o na mo buhat. O di mo sultihan, di lagyan mo buhat. Murag yung bata. Pero, kana sila maoday na ang atong okasyon aron ta makapakita nga ang Ginoo suod nato, naasulod nato. Nya kung ato na ng buhaton, mabayran ang atong mga utang. Pero maulagi, depende sa atong pag-ila. Ikaw niya pader, o wadyo ko'y kontra, wadyo ko'y sala, nga napasaylo, asa man ko maghuna-huna, magkwinta og utang. Doon na may utang tinuyuan, parehan ng sala, nasa itong utang sa Ginoo, tungod kay atong napahimuslan. So ang usa tinuyuan, buhat nga dautan, ang usa atong napahimuslan. Nga ta makabayad. Sama aning hangin nga atong giginhawa, nagbayad mo ana wa. Kanang tuyok sa inyong dugo diya sa inyong lawas, blood circulation, nagbayad mo? Wa. Kanang paglakaw nimo nga makalakaw pa ka, nagbayad ka kada lakang? Wa. Kanang makasulti pa ko, nagbayad ko? Wa. Kanang makakita pa ko,
Kitasan mo nako, wa ta magbayad. Porting daghana nga atong gipahimuslan nga wa ta nagbayad, ato nang isipon nga utang. Nya unsa may tawagan ng utanga? Utang kabubuton. Kusog man kay tanang utang kabubuton. Mao na libre man na tanan nga imong gipahimuslan ron. Ayaw na lang sa paningil og utang sa imong isikataw. Pagsigi na lang higugma nila aron kabayad tani. Kay kun di tani magkuan mao na lang imbis ang imong hangin libre nya igihan na kay tas tanan kusog na kay ta maningil og utang at tanawa karon libre gyapong hangin pero di na siguro mao nang gatap-tap na ta. Gibutang nga nagkuan ba gibutang nga naghilo. Nga naman wa limpyuhi kay Ginoo kay kusog man kaitang magpakaron ingnon nga murag kitay tag-iya. Kusog man kaitang mangangkon nga ato na ni ana mukiha pagid ngadto sa barangay magkinihaay aron magilog sa butang nga dili ila. Ilog anang yuta. Kinsa may naghatag anang yuta? Way tao nga naghimog yuta. Na di ay taas kamot kinsay naghimog yuta? Na hinoy nangabkab og yuta pero naghimog yuta. Wow eh kinsan tawhana din ingo ako'y gahimo namong yuta pader. Oy sa usalang kalugas anang yuta way usa to makahimo ana nga hala siging pangangkon ako ning tanom ikay nagpatubo ana ha kinsang tawhana din nga makapatubo og tanom nga iya jung kabubuton atong premyuhan. Oy, plastic pwede nimo himuon patubo-tubo nimo. Pero kanang real nga tanong nya daw kay tanan. Ang kunon gyud kay ako gining tanong. Grabe ha gid nato ka arisgado, no? Kihat-kihat ra ba sa mo diha? Pantay lang yun mo. Ang kuyaw, ang pari, mangangkon sa kolekta. Ako ning kwarta. Patay. Lain na sa nang tulubagon pare mo ni ron morning atong virus yung Ginoo sige mong pangangkon sige hinay-hinayon ko na ako nagbutang og hugaw ng inyong gipang-angkon diha tan-aw natog muangkon pa ba mo ang sunod ani kanina sa anay uwan hangtod mga matay ng mga tanom nga atong gipang-angkon. Sige, mingong Ginoo, sige mamo pangangkon anang tanom. Daw man jud kay mo anang tanom. Buhian ang inyong tanom. Ug mga laya anaw niya nasa init. Pare atong nahitabo nga propeta Elias ug katong nahitabo panahon nila ni Jacob katong nangadto na sila sa Ehipto kay tulo ka tuig way uwan. Patay tanang tanom oy. Kita gay dinhi usa ka buwan way uwan. Daghan na kayong tanong mamatay. Ang sunod ani, kani atong kadaw ani mga tanong. Ang sunod ani, huwaw. Huwaw pa, COVID pa. Sige, pangangkon pa mo. Mana na Ginoo. May laki medyo gamo. Mas may pagmaghigugmaay mo kay ang Ginoo mo bukbo pa siyang gugma. Hunong na anang kadaw. Hunong na anang pagpakaron ingnon. Unang ingon si Kristo diri ang imong dakong gugma nakapapas sa imong mga sala. Mao na kita ibubo nato ang atong dako nga paghigugmaay dili ang pag-inilugay dili ning kahakog kadaw sa mga butang nga hinatag sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo magmapasalamaton ta, magmapaubsanon og mahinulsolon. Maayo gid ta ning atong tanang sakit. Maayo gyud ang atong kahimtang ana no sige manindog ta katong musunod ani mga igsuon pinaagi ni ining hiniusa nga pagampo mga muyo kita ngadto sa Ginoo sa pangama sa ato mga martir Cornelius ug Cipriano diha sa pag-ingon Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanang mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa mga pangulo sa tanang nasod,
nga makiangayon silang moapod-apod sa mga panginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya o atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangamatay, nga makakita na sila sa kahayag ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Langit nun ug mahigugmaong Amahan, hiusaha kami sa imong gugma, sinunod ang panigingnan sa among mga martir, Cornelius ug Cipriano, pinaagi sa ilang pangama, dawata kining among pag-ampo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen.